Hayag saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imuha karon, and my purpose is to encourage and to remind you always nga kini nga pulong sa Ginoo dako siya kahimuan sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. And mao na ang kanunay nako ginasulti no ang pulong sa Ginoo andam siya no nga magbag-o sa ato basta ka nang andam punta no maminaw mutuman kung unsa ang giingon sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. And ang akong i-share sa imo karon nga pulong sa Ginoo makita sa Romans chapter 8 verse 15. Ana ang pulong sa Ginoo kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan, Amahan ko. Mao ni ang kanang espiritu nga ginahatag sa Dios sa atong kinabuhi, no? Ang ginahatag sa Ginoo sa ato og espiritu dili espiritu sa kahadlok, no? Kundi espiritu no sa kaisog. Ang kini nga pulong sa Ginoo gina-emphasize niya nga kung unsa jud ang kanang benefits ng mga lagad sa Ginoo. It because God gave us spirit no nga adunay kaisog dili kahadlok. No, imagine that the kind of spirit na ginahatag sa Ginoo sa atoa. Ang kini nga pulong sa Ginoo gina-encourage niya nga ang kanang espiritu nga ginahatag sa Ginoo sa atoa dili siya basta-basta. It because kanang naa sa ato ang authority no nga dili ta mahadlok sa atong kaaway, dili ta mahadlok sa tanang butang, but only God no siya lamang ang atong kahadlokan. That's why brothers and sisters, if your life no kanunay ka nagapanik sa mga panghitabo or kanunay ka naguol no sa imong kinabuhi, imagine or basaha ang kini nga pulong sa Ginoo sa Romans chapter 8 verse 15. It because giingon niya no ang espiritu nga ginahatag sa Ginoo sa atoa dili espiritu sa kahadlok. That's why brothers and sisters, ang pulong sa Ginoo dako ka siya kanang katabang sa atoa, most especially every verses no kanunay ta niya gina-encourage kung unsa jud no ang kanang kamaayo sa Ginoo sa atoa, and gina-encourage ta niya no sa matag adlaw sa atong kinabuhi every time no nga ang atong Ginoo faithful siya sa tanang higayon. That's why brothers and sisters, kini nga verse nga makita sa Romans chapter 8 verse 15 no gina-emphasize niya nga ang atong kinabuhi kanang ang ginahatag sa Ginoo sa atoa og spirit, paminawan ni nga pulong no dili espiritu sa kahadlok ang ginahatag sa atoa kundi espiritu sa kaisog. Maong ayaw kahadlok sa imong kinabuhi, no ayaw jud kahadlok it because God is with us. Kanunay jud ang Ginoo nga magauban sa atoa.